Opay. Pare. Opay. Oy, pare, maura makuin-kuan. Ang speaker nga nini mo nga, andag kon makusugan sound. Kan doon ang kasyon hayo pare. Kuan, pa-42 siya na nakon, lula nak lula. Damot, nagiyaw kami kuan. Dako nang giniyaw ka baboy. Uli dahil na kay. Ay, nagkakarisyon dito, at rin mo di. Sige anela, kukuhaan ko. Sige, buutan yun din na akong pare. Oy, Pare, adi na. Amo na ni pare, makusugan kuan, tingog. Oo, Ay, salamat. pare. Ibalik it dayon niyang kay magamit kami ni Imo Madya. Sige, katimay, kakani ko na yun. Oo. Sige, salamat. Pinis niya ako pare, nasir niya nga, ibabalik niya. Dayon, adi kulop na. Pare! Oy, adi manipong takulo kay nag-inom-inom kami kanina. Kinasirin ka nga, imo iuli dayon ng speaker. Anong speaker piste ka? Nag-speaker ka di amo na ini. Imo ini. Bago ko na in-order. Wala yung makakaramdam nga, nanghurap ka ako ng speaker na pinistik ka. Walang maguram. Di ka mahilig pinanuram. Nakabuisit ka man. Iwas kay nangaturog kami ni. Imo man eh. Piste ka. Ano nga, pinistiya. Wala ko diya makinumdum. Ay, lasunod, diri ko na papahuramon. Pistiya.